Good morning mga kadudes! Kumusta? Hinaot ko mga kadudes nga, nalingaw mo sa akong mga content nga ipag-upload mga kadudes. Kung sa katong mga pag-upload ay sa akong channel, palihog lang kung subscribe ninyo para ma-upload mo sa mga uban pa na kung umaabot nga video. So, kini akong kanta mga kadudes karon, akong pahinuod ninyo. Sa hinaot ko nga malingaw mo ninyo akong kanta. Bayang ka akong ituyan, pangokong itik kay akong kauban, pagkalaay sa akong kahintang, maong akong ikantakan ka na lang. Si Mas Doktor akong palayaw, sa Facebook at YouTube inyong makitaan, kantang sinenyos ka inyong matunggan sa katawan-anan. Usa ako papinawan ninyo, kining kantang akong hinimo, mugla kini sa akong talento, padaghang amigo. Usa ako ka-vlogging singer, akong content ipalihog og share, kining inyong alagad nga Facebook YouTuber, support with me forever. Si Mas Doktor akong palayaw, sa Facebook o YouTube inyong makitaan, kantang sinenyos nga inyong matunggan sa katawan-anan. Usa ako paminawan ninyo, kining kantang akong hinimo, mugla kini sa akong talento, padaghang amigo. Usa ako ka-vlogger singer, akong content ipalihog og share, kining inyong alagad nga Facebook YouTuber, support with me forever. Ako usa ka-vlogger singer, akong content ipalihog og share, kining alagad nga Facebook YouTuber, support with me forever. Support with me forever. Salamat mga kadudes, palihog share mga kadudes. Salamat.